Mutan ako ninyo, sayo ba ang mga ambisyon? Ikaw, unsa may imuhang ambisyon, unsa may imong pangandoy. Di ba daghan kay tag gustong pangayoon sa Ginoo. Lord, kung kamo mga minyo, hinauton ta ako mga anak, magdako nga buutan. Hinauton ta ang ako ang mga apo, mga pamilya sakop nga maayo ang among relasyon sa kanunay, makatrabaho ang ako mga anak, maayong trabaho, maayahay, moasenso. Well, inana gyud ang atong mga desires sa kinabuhi, di ba? Pero mga kaigsuonan, kung naatay mga gusto pero naka-focus lang ni siya sa atong personal interest o ato ang kahimayaan, atong kadungganan, well, si Kristo gusto mo sukwahi ni ana. Dili siya ganahan nga ang ato ang pangayoon kaniya, focus sa ato ang kaugalingon lamang. Mas gusto siya nga naatay pagtan-aw sa uban. Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, nangayo, nihangyo